Prayer of St. Ambrose. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus Christ, I approach your banquet table in fear and trembling, for I am a sinner, and dare not rely on my own worth, but only on your goodness and mercy. I am defiled by many sins in body and soul, and by my unguarded thoughts and words. Gracious God of majesty and awe, I seek your protection. I look for your healing. Poor troubled sinner that I am, I appeal to you, the fountain of all mercies. I cannot bear your judgment, but I trust in your salvation. Lord, I show my wounds to you and uncover my shame before you. I know my sins are many and great, and they fill me with fear, but I hope in your mercies, for they cannot be numbered. Lord Jesus Christ, eternal King, God and man, crucified for mankind, look upon me with mercy and hear my prayer, for I trust in you. Have mercy on me, full of sorrow and sin, for the depth of your compassion never ends. Praise to you, saving sacrifice, offered on the wood of the cross for me and for all mankind. Praise to the noble and precious blood flowing from the wounds of my crucified Lord, Jesus Christ, and washing away the sins of the whole world. Remember, Lord, your creature, whom you have redeemed with your blood. I repent my sins, and I long to put right what I have done. Merciful Father, take away all my offenses and sins. Purify me in body and soul, and make me worthy to taste the Holy of Holies. May your body and blood, which I intend to receive, although I am unworthy, be for me the remission of my sins, the washing away of my guilt, the end of my evil thoughts, and the rebirth of my better instincts. May it incite me to do the works pleasing to you, and profitable to my health in body and soul, and be a firm defense against the wiles of my enemies. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Purihin natin ang Diyos sa pagsangpit sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Aron kita mga yana lang sa pagsaon ni Santo sa nga misa, maghinuso na kita sa atong mga sala. Kaluyaw na kita sa Diyos nga magagahom sa tanan. Pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya. Ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, hiusa kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kiniamong gipangayo, pinagi sa among Hesus Kristo, imong anak, nga buhi o hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Josue. Giingon ni Josue,
ang tanang banay sa Israel didto sa Sikim. Gitawag niya ang mga pangulo, ang mga kadagkuan, ang mga maghuhukom ug ang mga opisyal sa Israel ug nanuol sila sa atubangan sa Dios. Giingnan ni Josue ang tanang katawhan. Mao kini ang giingon sa Dios sa Israel. Kaniadto ang mga katigulangan ninyo nagpuyo tabok sa suba sa Euphrates ug nagsimba sa laing mga Dios. Usa kanila mao si Tera, amahan ni Abraham ug ni Nahor. Kung dili kamo andam pag-alagad sa Ginoo, pagpili karong adlaw kung kinsay alagaran ninyo, ang mga Dios ba nga gialagaran sa inyong mga katigulangan didto sa Mesopotamia o ang mga Dios ba nga mga Amorihanon dinhi sa yuta nga gipuy-an ninyo karon? Apan alang kanako ug sa akong pamilya mag-alagad kami sa Ginoo. Ang mga tao mitubag, dili gayud kami mobiya sa Ginoo nimo alagad sa laing mga Dios. Ang Ginoo nga atong Dios nagluwas sa atong mga katigulangan ug kanako sa kaulipnan sa Ehipto ug nakita nato ang mga dagkong mga butang nga gibuhat niya. Gilikay kita niya sa kadautan bisan diin kita paingon taliwala sa tanang kanasuran nga atong giagian. Sa atong pagdasdas giabog sa Ginoo ang katawhan ug ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa kayutaan. Busa mag-alagad usab kami sa Ginoo kay siya amo mang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Palihog atong usbon. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang pagdaig maania kanunay sa akong bakba. Pahimayaa ang akong kalagdya sa Ginoo. Ang mapaubsanon makadungog kanako ug malipay ang atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong ug nagapatalinghog sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan haron dili na sila hinumduman sa yuta atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsangpit sa matarong, namati kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kasakit, giluwas nila sila. Ang Ginoo haduol sa gisulay nga tawo, ug sila nga naguol sa espiritu, iyang giluwas ang atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Dagkan ang mga kaguol sa tao nga matarong. Apan, niining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan ug walay usa kanila nga mabali ang atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang daotang mga buhat nagapatay sa daotang tao ug ang kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangop kaniya ang atong tubag. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Tungod kang Kristo, pag tinahuray kamo, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana, sama nga nagtahod og nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. Og si Kristo mismo mao ang manluluwa sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Busa, kinahanglang mutahod og musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang simbahan
nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron paghalad sa simbahan ngadto sa Dios, pinaagi sa iyang pulong. Human niya kini hugasi sa tubig. Sa ingon niini, gitugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli ug walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana may gugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Hinunua, pakanon niya kini og atimanon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan. Kay mga bahin man kita sa iyang lawas. Sumala sa gingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya sa iyang amahan ug inahan ug motipon sa iyang asawa, ug silang duha mahimong usa. May dakong kamatuoran kining bahina sa kasulatan, ug sa akong una-una nagpasabot kini kang Kristo ug ang simbahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog. Ang imong pulong Ginoo, Espiritu o kinabuhi, ikaw naghupot sa mga pulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab kanimo. Ang Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinunaan nakadungog niini ug miingon, lisod kaayong dawaton kining pagtulon ana. Kinsabay makasabot niini. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinunan bahin niini. Busa giingnan niya sila, nakapabugnaw bakini sa inyong pagtuo kanako. Pananglit makita ninyo ang anak sa tao nga mo kaya balik sayang gigikanan, mabugnaw balang gihapon kamo. Ang nagahatag og kinabuhi mao ang Espiritu. Dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, Espiritu o kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manoo.
Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili mutuo o kinsay magbudhi kaniya. Ug midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga walay makaari kanako gawas kung itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinunan, mibiya ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinunan, ug kamo mubiya bausab kamo kanako. Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga nagahatag o kinabuhi way katapusan. Nagatuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga Dios. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Umayong buntag kanatong tanan. Matod pa sa Salmo, tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Taste and see the goodness of the Lord. Nga sa ato pa, be happy. Ug ang atong Santo Papa nagatudlo to be happy. Mingon siya, you can be flawed, anxious, and sometimes irritated. Sayod kita nga aduna kita'y mga kakulangan. Kita masoko. Pero mingon ang Santo Papa, only you can prevent your life from decline. Nga sa ato pa, naa sa imong mga kamot, tagsa-tagsa sa atong mga kamot. Kung kita gusto nga dili malipay, be happy. Tagamtama ang kaayo sa Ginoo. Mao kana nga sa atong Ebanghelyo, si Kristo nagatudlo ang mga pulong nga ako gisulti kaninyo Espiritu ug kinabuhi. Iya usab nga gisulti, ako ang pan nga gikan sa langit nga nagahatag og kinabuhi. Ang mukaon niining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao
ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang daghang mga tao nga nakadungog niini, ang ilang reaksyon lisod kaayong dawaton kining pagtulon-ana, kinsabay makasabot niini. Busa sila bugnaw sa ilang pagsunod kaniya. O ubay-ubay sa mga tao naghinahinay o pahilayo, wala na misunod kani sa atong Ginoo. Busa ningon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, ug kamo mobiya ba usab kamo kanako. Ug si Simon Pedro, pangulo sa mga apostoles, nalamdagan siya, kay sayod kitang tao ang atong deepest longing, mao nga kita magmalipayon. We can be happy. Munang mingon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan aron kami magmalipayon. Ana kanimo, Lord, to whom shall we go? Aron kami magmalipayon. Ana kanimo ang mga pulong nga nagahatag o kinabuhing way katapusan. You have the words of eternal life nga nagatudlo kanato unsa kaayo ang Dios sa matag usa kanato. O aron kita matagamtam ang kaayo sa Ginoo, ang atong Santo Papa nagpadayon sa pagpamulong. I would like you to remember that being happy is not having a sky without storms, having a road without accidents, having work without fatigue, having personal relationships without disappointments. To be happy is to find strength in forgiveness. To be happy is to find hope in battles. To find security amidst fear.
to find love in these agreements. Nga sama nga si San Pablo sa ikadawang pagbasa, nagatudlo, mga asawa, tahura ang inyong bana despite these agreements. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa o ayaw dauga despite these agreements. To be happy is to find love in these agreements. Being happy. Kitang tanan gusto magmalipayon sa atong kinabuhi. Being happy is not only to value the smile, but also to reflect on sadness. Being happy is not just commemorating success, but also learning lessons from failures. It is not just having joy without applause, but having joy in anonymity. To be happy needs another level or mindset sa atong kinabuhi. To be happy is having maturity to say, I was wrong. To say, having to say, forgive me. Having the audacity nga dili mag-ukon-ukon Panginoon, forgive me. Having sensitivity to express, I need you. To be happy is having the ability to say, I love you. Being happy is not having a perfect work, a perfect life. Nga sama nga atong kahimtang kalon, ang atong kalibutan is not perfect. Being happy is to use the tears to water the tolerance. Being happy is to use the losses to refine patience. Nga bisan pa unsa pananglitan ka buluyagon ang ato mga anak, magmalipayon gihapon diha sa pagpaubos, pagpasyensya.
being happy is using pain, which is a part of pleasure. Maka na ang Santo Papa mingon, to be happy, never give up. O sa atong pagsimba karon, ang Ginoo nagatudlo, ang akong mga pulong, espiritu o kinabuhi o nakaamgo si San Pedro pag-ingon, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Manang nagpadayon pag-ingon ang Santo Papa, never give up on the people you love. Never give up on being happy, because our life is the greatest story on earth. O ini mga miaging mga adlaw, ang atong Santo Papa namulong o encourage kanatong mga tao nga kita aron mubalik kita sa kinabuhi nga normal, kinabuhi nga malipayon, nga kita magpabakuna. We get vaccinated. Ug akong higala tungod sa social media karon, human kami nagpangumustahay, ako siyang gipangutana, siya tuwa sa Hawaii. Atong nahibawan nga ang Hawaii, gamay nga isla, tunga sa Pacific Ocean. Gikan sa atong lugar, ayahira nga mga not less than 7,000 kilometers. Walay silingan sila. Atong ma-imagine ang Manila gikan sa Bais, mga 420 kilometers lamang. Kana ma-imagine 7,000 kilometers ang Hawaii gikan sa Pilipinas. Pero mingon ang akong higala, pagpangutana kanako na pabakuna na ba siya, o siya miingon miagi pang bulan sa Pebrero, o siya mingon dinhi sa Hawaii ang mga tao nga nataptan infected sa COVID o ang iyang mga variants, kay ang virus magkausab-usab man siya. Ang mga na infected kadto mga tao nga wala mabakunahe.
ang mga pulong nga akong gisulti, dili gisulti kaninyo Espiritu, ang mga pulong sa Ginoo, Espiritu o kinabuhi. Ang tubag reaksyon sa mga tinunan, lisod. Ang maong pagtulunan, kinsay makasabot. O daghan ang nangabugnaw, o dili na mituo sa Ginoo. Apan si Simon Pedro nakaingon, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Nga sa ato pa, siya hinumdum ka nato, tagamtama, ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. O sa pamulong pa sa Santo Papa, be happy. Never give up on being happy. Manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa tong kaluwasan, mi kanaog siya gikan sa langit. Saralang sa Espiritu Santo, nahimo siya mga ilawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak. Gisimba siya o gimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Si Kristo nagdala kanato sa pulong sa kinabuhing huway katapusan, o kita mituo niini. Inubanan nining pagtuuha, masaligon kitang mga muyo sa atong Amahan sa langit, ang iyang dunggon ang mga pag-ampo niining katilingban. Moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa, haron adunay panagsabot-sabot tali kaniya ug sa iyang mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang kanilang magbabalaod nga magtahod ug magpauswag sila sa mga katungod sa pamilya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami.
alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay sa mga mapanalipdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na ang mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, nga mabayaw na ang kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga mahal nato sa kinabuhi ug ang atong gipahinungdan ining santos nga misa, nga tagaan sila og kinabuhi ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan ang imong anak, mao ang pulong sa kinabuhi. Kami walay kadangpan, gawas kaniya. Ang among mga pag-aampo among gihalad sa iyang ngalan, nagapuyo nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Paligmalingkod, isunod na taong mga paghalad. Ang mga igsoon, pag-ampo kamo ako gang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan, ang makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginaang sakripisyo gikan sa imong makamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, mao'y nagahimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalinaw o kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kiniya mong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay o mataro.
Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magapasalamat kami kanimo kanunay, ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo imong hinigugmang anak. Siya mao ang pulong, pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo ug nahimong tao. Gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo midupa siya sa krus aron pagbuntog sa kamatayon ug pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busawban sa mga anghelo mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos nini mga gaasa, aron mahimo kinialang kanamo ang lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kanaa, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kani pag-usa, mi hatag nini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kanini, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalay kami kanimo amahan nilimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasa. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami nga giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo o magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ulito among obispo sa tanang mga pare. Hinamdumi usama among mga igsoon nga nangamatay, ang malao mo nga mabanhaw sila, huwag tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria inahang nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatumang kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila mo ikaw nga dayigon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya ubang kaniya ug diha kaniya gihatag ganaha kaniya makagahom mga amahan iha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Taste and see the goodness of the Lord. Atong ibayaw ang atong mga kasing-kasing ngadto sa langit. Aron atong matagamtam ang kaayo sa Ginoo. Pag-awit. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan.
Hatay kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay, kami kanunay isasala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaowon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagayon ka sa iyong mga apostoles ang kalinaw, ibiling ko kanini. Ang akong kalinaw ihatag ko kanini. Aya't naawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton. Hatay kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangtod. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kanini. Manausab kanimo. At ipakita ang atong panag inigsuunay. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, magahamping ka nato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Espirituhanong komunyon. Hesus ko, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa ngatanan, ug nangandoy ako sa pagkalawat kanimo sulod sa akong kalag. Sanglit ni ining yugtua, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramentohanon. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espirituhanon. Gakson ko ikaw nga daw ania ka na uban kanako, ug gihiusa ko ang akong tibuok kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. And you know when I sit and when I stand.
Manindog palihog. Humagampo kita, O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod alang sa ato ang orasyo imperata, pag-ampo proteksyon kontra COVID-19. Maluluyon og mapuangoron nga amahan, ania kami nangaliyo po sa imong panabang, nga maproteksyonan kami batok sa sakit nga COVID-19, nga nakapabalaka og misakmit sa daghang kinabuhi. Kami naghangyo kanimo uban sa dako mong gugma, nga ibayaw mo ang imong balaang makamot, pagwagtang sa masakit og kamatay, liguna ang among pagtuo ug paglaom. Nagampo kami nga imong giyahan ang mga eksperto sa medisina nga makaplagan na ang tambal aron mahunong ang pagkuyanap niini. Nagpasalamat kami kanimo sa bakuna nga namugna pinagi sa paggiya sa balaan mong mga kamot. Binisyoni ang mga bakuna nga gamiton aron matapos na kining epidemya sa among nasod. Magampo sab kami sa mga nag-alagad sa mga masakiton, inubanan sa ilang kahanas o kaluoy, ug labaw sa tanan, ipalayo sila sa maong sakit. Magampo kami alang sa gisakit nga unta, may balik na ang ilang kahimsog, ug nga maproteksyonan ang nagalagad sa mga masakiton, ug ang pahulay nga dayon alang sa tanang mga nangamatay. Hatagi kami sa grasya nining panahon sa pagsulay, pagbuhat alang sa kayuhan sa tanan, ug pagtabang ni adto ng hinahanglan. Nga unta pinaagi nining pandemya, ang pagpakabana o pagigugma ngadto sa tagsatag sa maunta ang mugiya padulong sa kausaban o pagkabalaan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong bugtong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, uban sa panagiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Nangaliya kami sa imong proteksyon o balaang inahan sa Dios. Ayaw ihikaw kanamo ang among mapag-ampo o panginahanglan. Ipahilayo kami kanunay sa mga katalagman o mahimayaon o balaang Birhen Maria. Amen. Maria, dalangpanan sa mga masakiton, yampo mo kami. San Jose, yampo mo kami. San Rafael Arcangel, yampo mo kami. San Roque, yampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, yampo mo kami. San Pedro Calungsod, yampo mo kami. San Nicolas de Tolentino, yampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa atong mga pahibalong. Ang mga sunang ay charge karong sunod Domingo, Agosto 29, sa Anticipated Mass, Zone 16 og WME, alas 6 sa buntag, Zone 17 og Legion of Mary, alas 8 sa buntag, Zone 18 og Holy Face Crusaders, alas 5 sa hapon, Zone 19 og BCBP, alas 7 sa gabi, Zone 20 og KC og MFC, Lector Group A. Church donation gikan sa Agosto 15 hangtod 21, Anonymous 10,000 pesos, Ernie Vicky Andika Nakawili 3,000 pesos, Lina Villacampa 1,000 pesos, Baby Lou Anil Moraga 1,000 pesos, og Anonymous 300 pesos. Aduna kitay dugang pahibalo karong maabot September 9, 2020 adlaw kining Huwebes og bisperas usab sa atong kapistahan dinhi sa atong dakbayan, adunay pagbunyag sa may alas 10 ang takna sa buntag. Ato ang bunyag himuon sa may disperas Huwebes kining adlaw. Hinaot unta katong naay nangutana og duna pay nagaplano, palihog lang adto mo sa opisina para sa pagpasulat sa inyong ngalan sa mga bata nga bunyagan. Daghang salamat. Ang Ginoo manaa kanini. Manausab kanimo. Manalain ka ng Diyos nga makagawon sa tanang amahan, ang anak o Espiritu Santo.
Amen. Tapos na ang misa rin yung kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we thank you for the gift of good health and peace that we have enjoyed for so many years. As we find ourselves in this time of crisis today, we ask for your divine intervention and mercy to be upon each of us. Come and guide the minds of those working to discover a treatment to the COVID-19 virus. Grant them wisdom, knowledge, and clarity of mind, so that all peoples will be free from the threat of this ailment. We also pray for the healthcare workers that are standing in the front line of this battle. Father, we thank you for their hearts of service, putting the needs of society before their own, generously responding to the cry of your people. We ask that you will grant them strength and protection as they give of themselves in selfless service. May you fill them with your Holy Spirit as they work to be your healing hands and feet. Father, we also surrender to you all those who have been afflicted with the virus. Grant them your healing grace, merciful Father, so that they may recover swiftly and continue to be witnesses of your love in their lives. Mother Mary, we ask for your intercession in this great time of need. Cover each of us with your blue mantle of protection, so that we may be preserved in good health, to continue to glorify your Son, Jesus Christ. We make this prayer through Christ our Savior, Redeemer. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.